Gila Lori. Sa kalag ni Felipe Hiralula Sosimo Petra Isidoro ug sa kalag ni Jose. Pamisa sa kalag ni Janofario Faustina Primitiva Eutikio Ropo Semprusa Ariston Marisa Virginia Dominador Ignacia Emeralda galang sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Felipe Eugenia Regino Valeriana Jose Rafael Antonia Pantaleon Jacinto Loisa Diosdado Ponciano Enriqueta Adolfa Bibiana o sa kalag ni Agustina. Sa kalag ni Celestina Melicio Concordia Alicia Edwin Sopronia Marcelino ug sa kalag ni Marcila. Sa kalag ni Brigida Maximino ug sa kalag ni Romel. Sa kalag ni Armel Hermenegildo. Pamisa sa kalag ni Saturnino Bonifacio Isabelita Ingracia ug sa kalag ni Alma. Hey. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senyor San Roque. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat o sa kaayuhan sa balatian. Pasalamat usab ni Mama Miri Immaculada Concepcion, Our Lady of Guadalupe, St. Padre Pio, San Antonio de Padua, inahan sa kaunayang panabang. Pasalamat sa adlaw nga natawhan ni Martin J. Asoy. Pamisa sa kalag ni Amado Clint Ivan. Sa kalag ni Catalino Arsinia Maria Teofilo Victor Brigido Crescencia Loes Yudigario Jose Aires o sa kalag ni Garwin o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Placido Senior Catalina.
Ikakawhaan nga Domingo sulod sa tuig. Tema: kaluwasan alang sa tanan. Si Hesukristo ang atong kaluwasan, sanglit nagkadaiya ang atong mga panginahanglan, katuyuan o mga pag-ampo. Ang Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo, andap mamati ug motubag sa atong mga pag-ampo, ilabi na kung kini nagagikan sa atong bug-os kapag salig kaniya. Gitubag kita ni Hesus ang pag-ampo sa usa ka babayi nga kanaanhon, tungod kay iya man ang kagipangayo ang dakong pagsalig niya sa Dios. Tungod niini, iyang naangkon ang grasya sa kaluwasan ug ang pagkaayo sa iyang pilanggang anak. Ang kaluwasan dili lamang para sa pipila, kundili para sa tanan nga abli sa kasing-kasing ug may dakong pagsalig sa Ginoo. Palihog manindog atong awiton ang awit sa pagsugod. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang ginuman kaninyo. Maadlaw sa kanimo. Mga igsoon ka ni Kristo, ni Santos nga misa, magapasalamat ng sa kita sa itong Ginoo sa tanang grasya nga sa kanunay iyang gihatag kanato. O garumandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginusol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kanin mga igisuon, kay nakalapa sa kugdako iyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sula pagbuhat sa kananglan nga buhaton. Kaya kung sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaniyo mga igisuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluoy ang sa Dios nga magagahom sa tanan pa sa ilun sa atong mga sala, dalon to doon takita niya, ngadto sa kinabuhing daya.
maya sa Diyos dito sa langit. Pagkadait sa iyang mga tao, dini sa yuta. Ginoo sa imong hari, Diyos amahan mapagkagaon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, tugtong nga nagsamahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagalingkod sa Diyos sa amahan, gawatan ang pangabuyo. Himaya Sa Diyos dito sa langit. ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ang Ginoo. ikaw lamang ang galing, alang Guro, Jesu Cristo. uban sa Espiritu Santo, yan sa ngalan sa Diyos na mahal. Amen. Amen. Himaya Sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, mahigugmaon ta kami kanimo, diha sa tanang mga butang, ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitaganaalan sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipabo, kini among gipangayo, pinagi sa among Jesucristo imong anak, nga buhog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlog ikan sa pasahon ng propeta Isayas. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya o buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason na kuna kamo, o ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga biduol sa Ginoo, aron sa pag-alagad kaniya, og nagmatuod, sa adlawng ipapahulay, og nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaan ng bukid, ug dipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko dito sa akong halaran, ay nga akong templo, ngalan man, magbalay alampuanan, alang sa mga tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasod.
Dios magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios o bendisyonan niya. Ipadanagunta ka na to ang iyang nawo. Mahibaw anuntang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Dios magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay untang mga nasud ug magsadya tungod kay nagamandu ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. O Dios magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios ug ang tanang kautlanan sa yuta maghadlok unta kaniya. O Dios magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan nagpasiguli ngadto sa Dios. Unsa pakha kung dawaton sila? Kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion ug panalangin. Kamo mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto. Apan karon ikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon aron ipakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Sa among kalan, daygon ka
Pagsangya sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka, O Ginoo. Migiya si Jesus nitong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babay nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituwaw. Sir, anak ni David, kaluyin taon ako. Ang anak kong babae giyawan og nagantos pag-ayo. Apan wala mutubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinud-an kaniya og miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanako og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa mga nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babay ug miluhod sa tubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babay mitubag, tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto gayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanung tanan. Kung nahinumdum ta sa niaging Domingo, sulti ang atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinud-an, in particular ni Pedro. Sa dihang miingon ang ginganlag Pedro, Ginoo, palakta ko ibabaw sa tubig. Unya unsa may tubag sa atong Ginoo, dali ngari. Og mikawas si Pedro og milakaw sa tubig. Apan sa dihang gihapak siya, nagsugod o gihapak siya sa hangin, nisugod nagkaunlod si Pedro. Maigsoon, sa pagkakita sa atong Ginoo nga mao na hitabo ni Pedro, iyang giingnan si Pedro, pagkagamay sa imong pagtuo. Unya karon sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, adunay inahan nga nagpakainahan sa iyang anak tungod siyang balatian, diin miduol siya sa atong Ginoo ug diha siyang pagduol na probahan sa atong Ginoo nga hugot ang iyang pagsalig ngadto sa Dios. Ug gani miingon atong Ginoo, inday, pagkadako sa imong pagsalig. Maigsoon ka ni Kristo, kining duha ka hulagway, magasintro kini diha sa maingon ta unsa magayod kalig-on ang atong pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo. Sa niaging Domingo, yano og tataw kaayo ang sitwasyon. Nanginahanglan si Pedro ug diha sa iyang pagkinahanglan sa presensya sa Ginoo, gitawag siya. Comfortable kaayo nga milakaw si Pedro ibabaw sa dagat, apan suddenly sa dihang gihapak siya sa dagkong maingon ta hangin, o katong hangin sabto nato nga gisuwayan siya sa atong Ginoo, may unlod siya. Unya kining maong ebanghelyo nga atong nadungog karon, nagasentro aning babay nga usa ka inahan. Atong hinumduman nga atong Ginoo Hudiyo, o kining maong babay nga inahan, ginganlan kining babay nga taga Kanaan. Ug nasayod ta niadtong panahona, culturally giilagyod ang mga Hudiyo nga superior race gayud sila. Meaning sila gyoy giila nga maoy
haut sa katilingban atong panahona. Kung dili ka Hudiyo, ilabi na og babae ka, nganlan jud ka og second class citizen. Mao nga nakabantay ta sa gestures aning maong mga tirun-an nga nagsunod-sunod diha kanila kining maong babae ug miingon sila nga papahawaa kining maong babae kay samok siya ug naghasol-hasol kanato. Maigsuon atong pamalandungan karon ang naa sa kasing-kasing aning maong babae nga taga Kanaan. Bit-bit niya ang iyang panginahanglan sa Ginoo. Personally, dili iyahang problema, but relationally, problema sa iyang anak. In short, nagpakainahan kining maong babae tungod sa panginahanglan sa sitwasyon sa iyang anak. Maigsuon, matud pa niyatong panahon na kung dili ka Hudiyo lagi, naagyunay racial discrimination. Apan, wa ni mamahimong babag sa maong babay nga porsigido siya nga miduol sa tong Ginoo. O dili lamang kay porsigido siya nga midpaduol sa tong Ginoo, porsigido usab siya nga mihatag sa iyang mga pangamuyo ug mga argumento ug tubag sa unsa may gipangutana sa atong Ginoo. Ang pangutana ngano kaha nga na-sustain man niya kining maong mga pagsuway nga gihatag kaniya sa Ginoo. Ug dinhi anhi nato matugkad unsa kahugot ang iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Meaning ang iyang great faith inubanan sa iyang perseverance ug labaw sa tanan ang iyang pagka mapabusanon sa iyang identity nga siya ubos lamang diha sa pananaw sa Ginoo. Ug kining maong mga sitwasyon na o kining maong pamaagiha mao kini ang nakapakonbinser sa tong Ginoo nga ang unsay iyang gipangayo iya gayud nga ikahatag tungod sa panginahanglan aning maong inahan. Maigsoon ko ni Kristo, nasayod man ko nga naidaghang mga inahan nga ni ani simba ani karon. Dali ra gyud mo makarelate ni ini. Ngano man tungod kay bisan unsa ka badlungon ang usa ka anak apan kun ang inahana maoy duulon, dili gyud mo magkabalibad sa unsay hangyo sa inyong anak. Mga inahan, tinuod ba ni? Oo, tinuod ba ni? Hinong hinay man yung tingog. Nahinomdom ko sa usa ka istorya nga dunay usa ka amahan strikto kaayo diha sa iyang palisiya, diha sa iyang pagka-padre di pamilya. Ug nasayot ang tanan nga kung masayop, doon na gyoy consequence nga mahitabo. Tungod lagi, kay kining inahan, magpakainahan magyod, mao nga matag higayon nga makasa ang ilang anak, sa di pa kinitawgon sa ilang amahan, ang inahan maunay mga bugar. Sabot mo mga bugar. Kanang muingon ba nga kung imo magaling silutan kining atong anak, ako mo'y una nga mudawat ni ini. Para na bisag unsa siguro ka isog ang amahan apan kon ang inahan na mo oy moingon ana mura siguro og malubag siguro gamay po no. Mga amahan. Oy. Para na murag malubag yun siguro. Kay tiaw bay ang asawa mo'y unang
silutan usa pa ang anak. Para nako usa ni kapapakita unsa kadako ang paghigugma sa inahan ngadto sa anak. Unya makasabot ko niini tungod kay kamo magud mismo mooy nagdala sa wa pa kini pagkatao kining anak kay pila ka buwan sud sa inyong tiyan. Awa day mo kibaw. Nausa man guni nga ha? Oh, naay 7, naapoy siyam. Pero naturally, siyam yot. Oh, siyaro sa siyam ka buwan, why maayo nga relasyon nga nahitabo nga na-develop ni ana, naa. Mao bitaw nga ang usa ka inahan, sakitan gayud pag-ayo kon ang anak masupilo na kaayo kaniya. Sakitan pag-ayo ang inahan. Apan di na igsapayan kay lagi magpaka inahan. Maigsuon naa dinhi ang maynguta krusyal. Kay tinuod man nga ang usa ka inahan magpakainahan gayon sa iyang anak. Pero para nako do na gyoy certain limitation. Unsa man nga kana bang dili spoon feeding kanunay kundi tun-an pod ang anak maka-gain og freedom, maka-gain og iyang self-confidence nga to the extent nga makahibaw siya to determine what is right and what is wrong. Kaya ang danger gud ana kung kanunay nimo obserbahan, kanunay nimo bantayan na ug moabot ang panahon nga mawa ang inahan sa kahay mahitabo sa anak. Nakunahon na mo ani? Mazong buntag ninyong tanan. Nahinumdum ko sa sitwasyon sa seminaryo, no? Kung ako magaling mooy ma-formator seminaryo simbako, ang red flag yun na ho kung ang usak kainahan o ginikanan kanunay nga muadto dito sa seminaryo kay mubisita sa ilang anak. O, red flag yun na ho nga naman ilabi na og kada adlaw anha ay ako so sigurong ingnon dong maayo pa siguro'y imong mamal na magpapa mo oy pasudla aning seminaryo sa ikaw uli na lang ka dito sa injuha kay ang buwan di pasabot ana nga murag wa jud ka sa ligi jud ay unya hadlok baya na nganuman tungod kay dili makakat-on ang usa ka bata sa pagbarog sa unsay sakto ug unsay dili. Yes, it's true kinahanglan nga naa gyud ang matuto ug pahinumdum kanunay pero dunay certain limitations. Pero kining ebanghelyo nga atong nadungog karon nasayod ang inahan nga gikinahanglan gayo siya tungod kay mayngunta hopeless ang iyang anak sa iyang sitwasyon. Mao nga wa niya baliha unsa kadako ang kauwaw nga iyang pagabation nga moduol siya sa atong Ginoo kay culturally dili siya Hudiyo. Ikaduha, busa siya ka babae. Apan porsigido siya nga miduol ngadto sa atong Ginoo tungod sa iyang dakong pagsalig nga way lain nga makaayo aning maong anaka kundili ang grasya sa pag-ayo aning maong bataa diha sa Dios. Maigsoon kung ato ning i-apply sa atong tagsa ka
kinabuhi, ang pagpangayo og tabang sa Ginoo dili kana instant nga tubagon sa Ginoo, kundili nanginahanglan ni og makanunayon kaayo og labaw sa tanan pasensya diha sa paghangyo sa Ginoo. Kay diha sa pagka-silent usahay sa tong Ginoo, wa na pagpasabot nga wa siya maminaw o wa siya makakita sa tong panginahanglan. Kundili giobserbahan ta sa Ginoo unsa katiuod kining atong gipangayo ug labaw sa tanan unsa kalig-on ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto kaniya. Hinaut paunta, maigsuon ko rin ni Kristo sa mga sitwasyon nga tan-aw nato nga medyo sakaon jud kaayo, apan kun mauni ang maghatag kanato og maingon ta kalampusan, para nako bahala og sungsungon, bahala og maingon ta sakaon kaayo, apan doon na tayo pagsalig nga mahitabo ra gyud ang kalampusan niini sa tukma nga higayon. Awang pagabuhaton na personally, ahong antuson ang unsa may kalisod tungod kay nasayod ko nga mao kini ang makahatag og agianan alang sa kalampusan, diin ako nagasalig nga naa ang presensya sa Ginoo nga mogiya. The crucial thing nga ngayon at usab nato nga hinumduman, kanang mawad-an na ta og pasensya, mawad-an na tagpailo. Kay kun maoning mawala, wa gyud tay esperansya. Kay nganuman, di man ta mulahutay. Apan kun porsigido ta, inubanan sa atong pangamuyo sa Ginoo, ang Ginoo nga nakahibaw sa tanan, muhatag usab na sa unsay atong gipangayo, kay siya nakonbenser man sa atong gipangayo. Aging panapos, maigsuon ko rin ni Kristo, matag usa ka nato daghan tag gipangayo sa Ginoo. Matag usa ka nato hangtod karon naa tay gipangayo sa Ginoo nga wa ihatag. Apan para nako sa pamalandong, wa na magpasabot nga wa dungga sa Ginoo. Siguro, wa siguro nato maayo pag pangayo ang unsa may priority nga nahatukma sa unsa po'y kagustuhan sa atong Ginoo. Meaning, wa nato ma-sequence ba? O kay wa man nato ma-sequence, wapod sa punto nga mura tag madiskurahi, kunya diha sa tong padiskurahi, dag-on ta sa tong kahuyangan, mao nga mo give way ta, mo give up ta, pero nasayod ta nga dili jud unta ni angayan nato nga pagabuhaton. Lastly, may igsuon ko na ni Kristo, padayon lang ta diha sa tong pagtuo nga hugot og lig-on og tiunay nining Dios nga mo'y tinubdan sa tanan. Sama aning maong inahan nga hugot ang iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo alang sa kaayuhan sa iyang anak. Amen. Karon kang isunod ang overthinking sa mga bagong membro sa CWL.
Your Reverence, Reverend Father Dennis Leornas, we are here gathered today to induct new members of the unit. Allow us, therefore, to present these candidates for membership to the Catholic Women's League of Immaculate Conception Parish, Katigbian, a part of the Catholic Women's League Philippines and member of the Council of the Laity Philippines. For the senior level candidates, we have here the following: Zolinda Bacnaon Peligro, Poblacion; Arcely Marie Fuerzas Opalia, Alegria; Eliza Jane Prieto, Poblacion; Abigail Joyce Prieto, Poblacion; Vitaliana Rubin, Poblacion Oeste; Florencia Tidalgo, Poblacion Oeste; Nieves Oliedas Berger, Sinakayanan; Emerenciana Guarin, Poblacion Oeste. For the junior level, we have here D. Jaira Bacnaon Peligro, Poblacion. What do you desire? Do you promise to lead truly Catholic life, to uphold faith, and promote fidelity to the statutes of the Catholic Women's League under the direction of the hierarchy? By virtue, therefore, of the powers vested upon me as a spiritual director of this parish, I hereby admit and proclaim you as members of the Catholic Women's League of Immaculate Conception Parish, Katigbian, and from today, you have the duties and prerogatives belonging to you as such under the Constitution and bylaws of Catholic Women's League. Blessing and imposition of the Catholic Women's League pins on the new members. The pin is the badge of a Catholic Women's League member and is the token of our membership in the organization. The officers shall receive the pins first, after which, having been authorized, they shall help impose the pin on the inducted members. This act symbolizes the unity that binds all officers and members together from the national to the diocesan, to the parochial, to the vicarial, to the parochial level, to hold each other steadfast to the promise contained in the motto, charity, worth, and loyalty. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. The Lord be with you. Let us pray. O God, by whose word everything becomes holy, pour out your blessings on these beings, and grant that whoever uses this according to your law and will and give thanks to you may receive health of body and holiness of soul, while invoking your most holy name, through Christ our Lord. Amen.
This is now the candle ceremony. This act symbolizes that the Catholic Women's League works in its apostolate in close collaboration with the hierarchy. The organizer holding an unlighted candle goes before His Reverence, who gives light to her candle, saying, I light this candle that the love of God be the whole motivation behind all work and organization. The organizer then lights the candle to the officers behind her, and the officer then lights the candle the rest likewise down the line, giving another candle. This light symbolizes love ever on fire, which should burn with us for our God and our church to warm us in our mutual work. Now we go to the pledge. Please hold your lighted candle with your left hand and recite the pledge of membership with our parish priest. I freely and joyfully join the ranks of the Catholic Women's League, convinced that I am answering the call of Christ and trusting in the help of His grace. I hereby pledge myself to an apostle in my family, in my section, and in my social sphere, by prayer, work, and example, and by living a truly Catholic life. May God, our Blessed Mother, help me keep my pledge. The spiritual director signals all to kneel and recite the credo with him. We now go to the blessing by our Father, Reverend Father Dennis Liornas. Officers. Officers and members of this Youth Catholic Women's League of Katigbian, remember to be faithful to your solemn pledge. May Christ, our supreme leader, and our Blessed Mother enlighten, help, and bless you. I officially welcome you into the sisterhood of the Catholic Women's League Philippines. The act
of consecration to the Blessed Mother. Together, O Mary, most beloved Queen and our Mother, give heed to your sacred promise, which we today, with thankful hearts, lay at thy feet. We promise to venerate thee always as God's Mother and our own. We wish to call upon thee in all our needs and difficulties as our most powerful mediatrix and intercessor. We wish to imitate thee faithfully in the practice of all virtues of which thou art a model. May thy purity make reparations for our guilt, and thy humility obtain for us the victory over pride. By the fire of thy love, make for our tepidity and the riches of thy merits do away with our poverty. Today, we consecrate today our whole life, our works, cares, and difficulties, all our joys and consolation. May also our desire and friends, our parish, and our diocese, our county, and everything dear and near to us be consecrated today, and thus share in the benefits of thy motherly blessings. We promise thee to use all our strength to make the venerated more and more, so that through the weak dominion of thy motherly heart, all souls may be led to the heart thy Son, and his kingdom may spread and more, and be firmly established. Intercede for us, light for us, that we will remain always united by grace with the divine Son, and the love of God may never disappear from our hearts. May God bless us all. Amen. Thank you, Father, and congratulations, members. O akong gihangyo sila nga bagong mga nadawat nga sakop sa CWL atubang mo sa atubangan o ato silang hatagan sa masipang pakpak. Panidog ang tanan alang sa pag-ampo sa katilingban. Kitang tanan, nagato kami sa Diyos ang amahan na magagahom sa tanan, mabubuhas sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianang samahan sa wala pay katuigan, Dios nga sa Dios, kahagikan sa kahayag. Matuod ni Dios nga sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat ug si kaniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanawag sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilanson sa krus, sugod ni Poncio Pilato, nagantoy siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalag siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi, nagagikan sa samahan ug sa anak, bungan samahan ug sa anak, gisimba sa gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong amahan, kinsa mibukas sa iyang kasing-kasing ug walay ug balay alang sa tanan nga nangita kaniya ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan. Ngang simbahan nagpakabana sa kinabuhi ug panginahanglan sa kalibutan. Karon ug makakaplag ug kadasig nga maoy taytayan padulong sa Kristohanong paglaom. Magampo kita. Nga aduna untay lawas sa simbahan lukop sa kalibutan alang sa kabuhong kultura sa mga nagkalinglaing katawhan. Magampo kita.
alang sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo pinagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, samtang maampuon kitang nagpaabot sa atong bag-ong obispo, magampo kita. Nga ang gipangandoy nato nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, atong madangat diha sa grasya sa Ginoo, magampo kita. Ngang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, magampo kita. O Diyos sa mga mahan, ayaw itugot nga kami mahimong takop sa kaugalingon o sa pundok nga kami nahisakop. Kundili himuak kami nga mahimong usa ka matuod nga katilingban nga bukas alang sa tanang tao o sa ilang mga panginahanglan. Tungod ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nga kuno sakripisyo lawado ta sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan. Dawata nga mong sakripisyo Ginoo nga mao'y panagbaluay sa magasa, pinagi sa paghalad namo sa magasa nga imong hinatag. Magadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhayog magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo.
Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibugsan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang maganghaan sa langit. Ug busan tanang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha silang layhuno nga awit sa pagdahay. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa dalang kasantos, ipadalangin mo ang Espiritu ang pagsanto sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong ngalaw ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa papasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini wa kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kano pag-usap, may hatag niningat to siya mga tinunan ug mingon. Dawata kinog Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kinawang kalis sa kong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninugan sa tanang mga tao, aron ang mga salama pa sa ilubuhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagaharod kami kanimo amahanin ni Pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagan kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa labas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma uban na layo among Papa, mga kabispuhan o sa tanang mga pari o kinikatauhan nga na sa mga tubangan nagadaig o nagapasalamat kanimo. Hinumdumi usawag maigsuon nga nangamatay, labi na katong gihandom na mo nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudon sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga magkaambit sa kinabuntunhay ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios ni San Jose ngayang bana, o guban sa mga apostolas, o sa nga mga santos nga nagatuban sa imong kabubuton lata sa katuwigan, uban kanila,
Amay ka nga dahi kunog amay ka nga himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinangi kaniyaman kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga aban, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kung magambog kita sa mga natong awito na mga pulong, nga gitudlo ka nato sa atong manunobos. Ngalangin, pagdaing ko na mo ang imong ngalan. Umamong na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuhos, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matang adlaw, hatag ka na mo karong adlaw. Lua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulat, hinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog malayo sa nagkasabog, sa nagapaabot kami nga malauon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunobos. Ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, ningon ka sa mga apostolos, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panagdisunay panagdait. Sa Diyos gawag ta
Ikaming dero sa Diyos, nagawag kang nasala sa kalibutan. Sa kalina. Kinuwang Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulang ginangin dapit, alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo dala ko ang nga makalawat kanimo apan ni pulong lamang o nga maahay. Alam sa Kristo gamit sa aming dayon. Amen.
Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaginay sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot na mo pagkahimo nga mas makahisama kaniya, idugot nga makambit kami sang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tawag sa kaslunon. Ikaduhang tawag. Jeffrey D. Baldisco, 35 anyos, taga Kandumayaw, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Virgilio Baldisco o Lilia D. Baldisco. Both mga asawa ni Angelica C. Bilaga, 34 anyos, taga Nasaog, Maasin City, Southern Leyte. Anak nila ni Rafael Bilaga o Eufemia Carbonilla. Ikatulong tawag, Ronnie G. Caballero, 26 anyos, taga Poblasyon Sintro Clarin, Bohol. Anak nila ni Pridi Caballero o Gertrudis Humamoy. Both mga asawa ni Jelisa Chris D. Pujadas, 26 anyos, taga Kauswagan Norte, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Eduardo Pujadas o Catherine Balugdog. Ronnie R. Bahalya Jr., 33 anyos, taga Poblasyon Wiste, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Rune Bahalya o Teresita Razonable. Both mga asawa ni Maritzo T. Asupra, 23 anyos, taga Poblasyon Wiste, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Mario Asupra o Maria Asuncion Tinaha. Brigido E. Buca Jr., 27 anyos, taga Ambuan, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Brigido Duca Sr. o Marlene Ider. Both mga asawa ni Charlene M. Guerrero, 23 anyos, taga Ambuan, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Charlie Guerrero o Elina Magsino. Glenn Mark C. Ambayek, 24 anyos, taga Rizal, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Emmanuel Ambayek o Rosalita Cuquilla. Both mga asawa ni Sirame B. Agon, 29 anyos, taga Rizal, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Aurelio Agon o Tita Balyon. Kung dunay kabilingan sa gitawag, palihog lang pagpahibaw sa atong padikura. Mga pasalamat. Una sa tanan, atong pasalamatan atong Mass Presider, Reverend Father Dennis P. Lurnas, sa atong mga lay liturgical ministers, sa atong sakristan, handmaids for the altar, ang atong choir, ang CWL Junior, sa nagaruno sa atong halangdong altar, ang CWL August Group, ang mga mihalad sa Santos nga Misa, ang CWL ug ang katawhan, ang naghinlo sa lud ug gawas sa atong simbahan, ang gagmayng simbahanong katilingban sa Ambuan, sa atong mga stained glass donors dinhi na hepatic sa atong Immaculadyan, ug sa katapusan kanatong tanan nga niya dinhi karon, atong daygon ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Daghang salamat. Pasumpay nga pasalamat ato sa mga pasalamatan sila si Engineer Lydia Baldicana nga may hatag og donation para sa atong project sa atong eskwelahan sa IMA. Atos lang hatagan sa masipang pakpak nga may donate og 10,000 pesos. Palihog ko sa mga batang gagmay. Bendisyon sa mga kabataan, langitong amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaay kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gimbendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya. Dawato taniya nga mahinangkon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kini mga kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubon ta sila diha sa kaalam ug panigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug atubangan sa tanan kining bendisyon among gipangayo amahan pinagi ni Kristo imong anak among Ginoo.
Amen. Utos lang hatagan sa masipang Papa. No. Ang ginumana kaninyo. Ug manalangin kaniyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, na halad ang misa dalang gugma ug kalinaw ni Kristo. Gihangiyo ang mga CWL members o katong bag-ong na-installed nga mag-picture take